si Mananghilin eh. Maayong buntag sa tibok kalibutan, madung gabi, madung hapon sa asal lapit sa lugar sa kalibutan. Karon day Mayo 25, pista na ron ang pagkatipunan. Mawalagis panghitabo. Ang mga amiga, ay gagaw na ito na sigsat kapag tuon ko katipunan bro. Samtaman, unahan ba ng pamista? Alam ni ko problema sa apo. Manang ito kangad to. Pasensya na laman. Dud mo kay dahil ko dito ko mahimutag masanay nga na mga panghitabo sang mga sakop. Katong comment sa katong video na bayan sang apo, daghang salamat sa inyong pag naluoy mo sang apo. Karon diyan na ako sa bahay kay unsa follow up ko og kanang pabasa sa X-ray atong Dr. Ben kay dingon man nga na ako ni crack gamay sa kamot. Nga pa ko na ako sa bahay karon. Hapis na laman diha San Isidro Labrador sa Katipunan diha sang sister Estrelita Gara. Kung ni masabot og diha sa gagaw nga si Madam Julia Kutamura dito ko makanha og diha ang Estela Pagikan. Happy pista na laman diha og yung PM si Julia na nga palutuon kunta ko karo ugma ato sa kalendarya. Sorry jud kaado madam kay dito ko makaluto kay nanaho ang apo. May kauban kay kambirang duha daris ang bahay. Muna ako sa bahay ron sa haling datog sentral kay ang disingan ang pabasa po na X-ray o kunsa ni. Pagod magkaluan Ginoo nga okay ra ning isang kamot. Kay bako ba stainless asa may kuan asa may gastuan ng stainless pirahan gustuhon man na. Pagod magkaluan Ginoo nga di ra okay ra. Otong ipabasa na haling kuan. Isang X-ray isang kamot. Mas na dengan salamat sa itong nag-view sa ang video bahin sang apo halat kanta ang ginawa na ako na mag-uban na itong tanan sa nga ni mapahitabo. Pasalamat gihapon ko sa Ginoo nga niya ang apo pero okay ra makaya ra ni nga na magyapos Ginoo nga kuan okay ra ni isang kuan unsa isang X-ray kani pabasa kung nabang doktor sa center o wa ato na pong Dr. Ben gihapon. Mahadias pagatunog Cortes sawang katulong andito tas burin ha paanjikan nakita dahil Miss Rosemary. Salamat madam na-slim din sa kaso pagkita na sa kantong pagkitabo isang mama sa mga Linda kato pa may nagkita niwang siya kay sa kumubon gihapon kamatay siyang mama dali ra pud nagkita kay mo tuli dali nagdali pa siya kay sa pabalik ko ko center dito ako kabalik to center kay ugatos ko tislisod kay lazo ras patrosinyo ugato magpa kuan ug dito magpa-inject kapag mapalitan og kanang injection kaya po injection nga tag 1,000 kapin wa man dito Cortes lazo man madumatos dito Alicia kay daghan mang pharmacy matong nakapalit og injection matong giturok si Dr. Ben ray nag-inject. Salamat Rosemary pag ito nakadugay-dugay istorya kay matong nagdali-lagi ka na lagi problema sunod naman po natin kita-kita pohon o baskog tagan ka pagkabaskog ang lamang kagahom magkita-kita rata kay bako naghata ka sang biko dugay na ka naghat sang biko pohon na laman
Alas Ginoo maado na ning hang apo. Hingatod na ni sang apo hatan pagkanhangbi ko. Hatan na maghangbi ko diha Rosemary. Salamat. A few moments later. Gikan tantang kuan pagbilaran. Tindahan mo. Kan ko sa bilaran kay nagkuan ko pa injection ko. Naklasa ang budoy. Naklasa bike. Ay, usap-usap. Hindi na. Naklasa bike. Ginunas kuan. Napango sa gagtang. Wala ko nakasuman kay mga tukog kurtis. Bulsi ka na. Pagsuman diha. Dibong kunot. Bulsi ka na. Kung may muli, bakit pa mo para mo to sa manimar? Bulsi Dalex eh. Para ko panos lagi ang ango ba ka? Magsuman og airplane. Sige lang magkauli. Sama na karon. Bari, di ka diumok. Trabaho. Makapangag des ni pun next eh. Si, agmasak di kisi ni po sa. Ay sasaka ka mo ugal Ha? Uli na. Dala mo truck na ba ilar kami gabas karon? Kami gini, kauli ni pani. Balik ako. Lagi ako next eh. Gunun. Ya ko ni bebe truck. Ba pala ba ko truck. Mga pagkagimura lagi. Alam siya pani gud gikan yung uli na no. Wala ko kakontak lang ya pani kay pwede to brad ano. Kuan sa kay dito na mas. Nagnyon man tara to. Laga? Sa si Titi, may paglaga. Ah, wala ko paglaga. Ya palex eh. Mo siya bani kasi ito yung vaccine. Hindi naman siguro. Kung tanas, tagabas. Pwede mo ano mo sa vaccine ron, makuha na mo tiyali. Nalungunin sa Marco. Gatawa ko yung Wagani ko ka pamista karon kay nas buloy dalis bay, wa may mabilin sa luoy pugisaan. Tatang kon lasulya og nilas katong amiga pamista ko no. Pamista. Wala kay kan mis ka Dr. Bin gani ha. bangkag ang bakit eh. Ang sangkabaw ang bakit Bisikleta lagi kay di man lagan sa kado. Bawo nga no tong kalit mo na ba tong mga kuan ng bisikleta, suno ka bisikleta sila nagsunod kuno nga. Sila bang mga gagaw. Di, dagi sa sila nga amo magingad to agitang krasan eh tagbot man hag mo. Da. Kuan ti tao. Pwede nga man itong tagakuan nga ipa tanaw ko nung binisaya kaya na kung basin ko nakalas magsikwag kuan kaya alas 6 man kuno to mo lagi yung nila nga patay yung pang kuno po Masakot be. kabal gagbuwak lang ganitong balay ito ah halin sudan hindi buwa diha kung sana na Elin yung ding mamalina seksian Kailangan ng utana, seleksian po. Kailangan na seksianin mo. Papapit na. Amuko na. Tapos kalsada Lagi. Ato to kasada kay init. Ay motor. Awa lagi kay dai. Ludan. Mo berke. Pila may dadtong tiguang lina, kita mo ko tiguang. Tiguang mo gangan. 27 pa lang yung puti ah. Kaya edad ni matay? Pila yung edad? 26. Ah, magwang laman tong sa tuwingan na tong tiguang ha. 76 pa masatay, karong duli ha? Oh. Edad? Katong tiguang na to kalakaw? Kita magkuskuan, Facebook. Oh, beli ka. Mana? Bisa may kaban ilang bay. Mo kita na lagi na bayad sa nang ka. Ah, siluin ka tos berto ha man tos berto pod dapat nagpudo. Ano trabaho dito? Nag-drive? Ang ayun sa dalid. Nabi to negosyo kita ako. Kahoy.
Nagdalit ko ng sa... Alam ko na ihad mo bito kay na may magkon mag-truck. Ano ito mo skuhan? Ito na kanina ka na mo. Labog ka Dali ka makapangadog piniskuhan na to. Buno ka na rin nagdalit sa nangka. Ipatutot ka. Ito ko manikita ko kay... Nga namin lagi batang laki isang naman magkuhan, mag-post, o magkuhan, nag-picture. Pag magkun sa isang asawa, wala sila ng anak. Tambok mag-asawa. Mau to, baje? Kami tau ko, nganay kuan. Nagtindahan, buting dak kita ko. Ang Facebook tambok man. Ako nakikita kong butong tiguang man, kung yung balik ng pagka. Kuan. Yan sila bon paper man eh. Lagi sayang, kapamis talaga yung tada. Nasa lang pamis talaga, mas buri bijaan, looy. Ikaw ang lang iba nga na 26 ko no. 26. 76. 26 lagi, pero di mura na mahang tanagusin tanakapin. 26 pa dito. Pwede ba na, kuan? Lala, kay. Tig-tig. Kaon balik ko na kauli. Hindi ka nang kusuan. Kuha na kay dala sa pwede sa Dr. Ben kay lisod magatus. Ano na lang, Kuan. talin din ka kay. Lisod ko test kay ladso ag pag-anan dag naidakop, magmotor mo. Pa indeksyon mo pa. Magpakuan na, magpakuan man kadadlaw pa. Bisingan nagsamad. Bago dali kay Uma Merkules na may kuno na center. Dali na yung mas Dr. Ben ganiha nga. Padisingan ko no kadadlaw. Gagiwa tag x-ray kamot og madakay tanang kong tulbi nag x-ray ug nabay crack sa ilang kamot. Di pa rin sihab na nagkamot ni Buri kaya pa mag x-ray makita. Hindi pa tong hapon kaya gitawagan sila sa Curtis nga x-ray. Ito ba pa? Sakitan pa mas Buri, di hubag pa na. Kaya pa may dasag. Wala na. Bubura na. Tapi dia kagbadbaran na to. Oh, tagal na ko dyan. Nuluwag ka na. Tulbihin nga. X-ray ko ni tanawon. Hanggang sa ako nun. Yung sa tulbihin niya ito dag x-ray kaya ako'y basa. Ako'y tanaw. Yun man. Mo lagi. Ako ka pa miss time. Miss kay muluto. Ang takos kay sister gapon. Gapon to sugod. Mahing paglalag hapon. Pakdaw man yung kaon gapon. Pamahapan yun ito pa niya hapon. Kaya ako naka ganahin kaon kita ko pumang mudoy. Maluoy ko. Apa kayo. Kalugar kuan mag bukayo na pagkuron kay mag sorry kung si dagbutsi-butsi kay dala ko sa bahay. Si ana katawa. To si kami dapat ali dari. Mas ali mo adto. Ada asa silang pamista. Kuan man. Yan na! Sige na, bye-bye. Lagi, uli, kita-kita tayo nag-birthday tatay. Pohon, July 2. Hapit na, pero rabi ng buwan. Tapos na rugmayo, hunyo na po. Sina, bye-bye. Isang to ba? Ano, nakailan si Sanay? Nakailan ng Lina? Kuha sa vlog, pahuway pa. Kailan ba kang Lina? Imong malula? Kailan ka? Tinawad? Nakakita na si ani mo, Lina? Siliksian, nakakita na ba rin mo? Ikaw Lina? Ito na rin. Sulas mama Lina. Alam na silang papi ng lupad. Si Eliana? Kaya nakaila. Si Eliana? Mga, Kailan ka day? nakaila mo ka, Alina. Alina. Nga niya magkadali sa una? Sa una, sida. Oo, masang may carefree. Magpakusok-kusok kung dudan next eh. Kuha sila mag-vlog sa kunuron, pahuway sila. Hindi na mista. Nakatawag sa gaya. Hindi rin katawag next eh. Ito mo na, Lester. Ang isugpas ka to next eh. Ayaw. Dera mas 14 ya kata kasal dus paglaran. Labog next eh. Haliti ka. Kita 14. Buka ng buhok be. Mga nang buhok. Tapos ay sa to. Parang kuan. Parang John 3. Primerong ko nila. Marabang lurin. Ako sabi ko lang sa akin na lurin. Kinsa?
Eskwela masih sige kuan, medyo. Grabe siyang lurin bata, kay kalangan. Lurin sa gamay pa. Kurang lurin sa gamay pa lurin. Kulot man ang lurin ng buhok. Kulot ang buhok. Kung sana nailin. Naado na diyang sakit. Mamali na lagi. Naminaw ra ko nailin. Nailin. Sige sa man itong izalangan. Kaya mahura mo ko. Kalipat ko. Bawa mo sa gaan. Konti-konti na nila ko no? Tiguang. Ibang ang lina. Tiguang naman ka. Doon kita mo gusto. Yay! Ha, di mo na yun. Manang asa sa mo. Hadit.